Ang usas mga panglingla sa yawa nato dinhis kalibutan kanang tudluan taniya nga nobody's perfect. Na so muskuan ba mo ana? Mutuo mo ana? Nobody is perfect. Tuo mo? Di masan mo mutubag. Ang laing version ana, tao raman ta Father, di man ta Ginoo. Ana. Di gid mahitabo nga dili ta masayop kay tao raman ta mo na. Nobody is perfect. Sakto ba dili? Kusga? Oo na. Mo na sayop ni si Jesus. Niya sa atong ebanghelyo sayop ni siya. Kaya niingon man siya, kinahanglan magmahingpit kamo. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Porting sayupan niya. No? Sayop o dili? Sandi man mumutingog. Ang saman, sakto na nga nobody is perfect. Sakto dili? Sakto. Di sa to pa si Jesus, sayop. Nganong suguon man taniya nga mahimong perfect, nga nobody is perfect man. Ingon all-knowing ni siya. Ingon nga kay bawo ni siya sa tanan. Nya, musugo day siya og dili ta kahimo. So kinsa maroy na sayop ani? Si Jesus o kita? Ha? Ipangutan na yung tupad na. Kinsa kay sayop ani? Si Jesus o ikaw? Ana. Mao na. Niya kita ra ba ang ato ra bang sundon, ang ato ra bang konklusyon? Pwede gid ay nga mahingpit ta, requirement di nas Ginoo nga kinahanglang mahingpit ta. Niya unsa may gusto niyang ihingpit nato, dili ang atong naong kay naay daghang ikasaway ani. Ani atong naong? Ligi ala na imong tupad kadaghan ang nag-imperfections. Ang atong talent dili na mo'y gustong i-perfect sa Ginoo. Ang atong achievements dili siya gusto nga mao nay ma-perfect. Ang atong kanang mga pangandoy sa kinabuhi nga i-achieve gyud nato dili na maoy gipasabot sa Ginoo kay imperfect na tanan. Unsa may iyang gustong i-perfect ang atong gugma. Ana, gugma ba? Anong hilo mo diya? Wa giniri ako. Mao di ay ana. Nya, motuo mo nga ma-perfect ang inyong paghigugma. Kamo mga asawa ron dinhi, kinsay makaingon, Father, ang akong gugma sa akong bana perfect na. Taas kamo. Wa. Ani am sa imong mga bana ug naong, kinsa sa ninyo dinhi ang makaingon nga, Father, perfect na akong gugma sa akong asawa. Taas kamo. Wa gyapon. Pastilan. At least karon nasayod na ta nga pwede di ay nato i-perfect ang atong kinabuhi sa mata sa Ginoo kung ang atong paghigugma perfect. Na karon unsaon man paghimo sa atong paghigugma nga perfect, kinahanglan higugmao nato ang atong kaaway. Kana ra gyud. Wa nay lain nga requirement, wa nay laing basihanan para sa Ginoo nga mahimong hingpit ang atong kinabuhi kana gyung paghigugmas kaaway. Mo na ikaw asawa, awayon ka sa imong bana, ingna dayon kani maka-perfect na ni. Di ba? Ikaw sad bana, awayon ka sa imong asawa, ingon dayon ka, kani perfect na giniron. Kay ang paghigugma mas kaaway, ug wa kay kaaway, dili ma-perfect imong gugma. Nya makalikay dayta nang kaaway. Kay kanang mga kaaway mao man na ang mga marites sa atong kinabuhi. Kana bang kusog ay manglibak nato, kusog ay mudaot, pangitaan gyud sayop ang atong gibuhat. Kana mga kaaway man gunagod. Nasay emotional enemy. Kana bang tao nga nag-expect unta ka nga maayo siyang tinagdan nimo pero wa sad siya masuko pero agi-agian lang yun ka, di lang yun katagdon.
Anang mahiubos lang ka madugay ba niya, may kaysa mutagad nga tusuban, ipakita giniya nga may kaysa mutagad, pero kaagi-agi ang gitawag nag emotional enemy. Wa man sa siya gibuhat nimo, makalagot lang. Nya maingon din ka, kini perfect na sad ko ani. Mao na siya. Nya saman, mohigugma mo sa mga tao nga murag kaaway or kana gyung mangaway gyud. Mohigugma mo dili. Kinsa dinhi ang mohigugma sa kaaway ta sa kamot. Awa na, perfect na. Kanang uban nga wa mo pataas, di mo ma-perfect. Kung sa may dangatan kung ma-perfect na ang atong gugma, mahimot ang anak sa atong amahan nga langit nun, matud pa ni Kristo. Mahimot ang anak. Nya kay anak man nga tinuod, makasulod na tas langit. Sa unang pagbasa, si Elias gikonsider ni Akab ang hari nga nangilog sa parasan ni Nabot pinaagi sa pagpatay niya. Nganlan dayon siya akong kaaway. Di ba? Niana man tong hari. Pero wa gyud magpadala si Elias, iyang gisulti ang maayong balita alang sa kaluwasan ni Elias. Ang pulong sa Ginoo gisulti niya. Og tungod kay gisulti man ni Elias ang pulong sa Ginoo, maotoy nakatandog sa kasing-kasing ni Akab og nagpuasa, naghinulsol siya sa siyang sala. Yang sa may resulta, gipasaylos Ginoo. Gihigugma sa Ginoo bisan pag gi-describe dito nga way laing pinakangilad nga hari sa Israel. Si Akab ra gyud mo'y pinakangilad sa iyang pagsupak-supak sa Ginoo. Pero ang Ginoo ningon pag yun, tanawa, naghinulsol siya. Ako ning pasayloon, dili ko ni idayon ang akong plano nga anhi siya mamatay dinhi niya, tilaan sa iro ang iyang dugo. Ana, kaluyas Ginoo, mo na nga dinhis kalibutan, wa gid ay kaaway. Kana di ang atong mga kaaway para sa Ginoo, mga tao di ay na nga luwasunon. Muna nga bisag si Elias, ginganlag kaaway na siya, ang katong naghingan niya kaaway, giwalihan gyapon niya. Muna kamong mga suko nako, tungod ani akong wali usahay, congratulations. Kay nasuko mo sa ato panaminaw di ay mo. Nya kon maminaw mo, aw maghinulsol gyud, di ba? Abot tayo mo ingon ako, Father, murag sobra naman tingali ng imong gisulti. Kana bang moingon ko ba nga kanang imong bana or imong asawa, imo gani na siyang kontrahon or di na nimo dawaton tungod lang kay tuan na magpuyo sa kabit, maimperno gyud ka. Unsaon sakto na dili? Ang imong bana or ang imong asawa tuan na nagpuyo sa kabit, gani do na nagay sila'y anak niya, di nakaganahan mo dawat niya kay grabe man gyud ang iyang gibuhat, makapa-impierno na ay makapa-impierno gyud na. Timan ay gina ninyong mga nibuwag sa inyong bana or sa inyong asawa, maimpierno gyud mo ana. Ngano man ang inyong saad dito sa simbahan para lang nis mga kinasal ha, apil sa dang way kasal, basta mukontra ka, masuko ka, impierno na gyud ka ana. Kay di naman hingpit ang gugma nga imong gigamit nya, kay di naman hingpit, di na sa kaanak sa Ginoo, din asag ka manununod sa langit. Muna unsa may buhato na to, maghinulsol sama ni Akab, maghinulsol. Daghan kay tag mga sayop, daghan tag mga sala, usahay wa na to makiti. Daghan tag mga imperfections nga usahay ato na lang sang dipinsahan. Ayaw dipinsahi, hinulsuli ang atong imperfection sa paghigugma. Usbon ako ha, dili perfection sa physical, kay di gini mahimong perfect. Adto ra ta ma-perfect physically didto na sa langit, kanang tagaan atas Ginoo og glorified body. Sige manog paningkamot pag perfect anang iyang kilay, pag perfect anang iyang buhok, pag perfect anang iyang complexion, gausik-usik lang yun mo sa inyong kwarta na may pag inyo nang ipalit og slot, perfect dayon mo.
Inyong naong ba? Perfect na. Basta ipalit og slot din sa atong simbahan or inyong i-donate sa mga kabos. Pero magpa-perfect mo sa inyong naong, perfect ang balay, perfect yun ang score sa exams. Ayaw, ana. Gahago-hago lang mo, ana. Ang nindot, perfect love. Ana. Dili. Ang sa ito, naman ito'y kanta sa una, ang sa ito'y stubborn. Sa ito nga love, stubborn love, na ba to? Stubborn love. Nakatubang rap sa una ba? Stubborn. Ang sa ito natin kanta sa una. Stubborn love. Napayuban na tong description sa love kay love hurts. Di man ko na love hurts. Paborito ba kayo na nako kanta ha? Di man na love hurts. Love, sa man, perfects us. Dili na siya mo love hurts. Yan, nasa siya mingon nga, too much love will kill you. Sakto ka na? Too much love will kill you? Di wagi love nga mo patay. Higugma mo kasi mong kaaway. Mo patay na noon. So kanang too much love will kill you. Dili na love. Unsa mo na? Too much pride will kill you. Too much lust will kill you. Kanang love triangle. Too much lust man na siya. Wa pa ka mahigog, wa pa ka makontintos imong asawa or sa imong uyab, nanguyab pagyud kag lain. So na love triangle. Sa resulta pinatyanay. Kaya nga naman lust man na inana because love will always abide the will of God. Muna inigingos Ginoo, love your enemies, higugmaon na yung enemies. Ana. Nya ron kun wa na kay gusto magtan-aw sa imong bana, luod na kay ignaong tungod sa iyang mga bisyo. Unsa man na emotional enemy. Higugma apod na. Wa nakakauyon sa sinultihan ng imong ugangan. Lami na sige na lang kag tunglo sa imong kasing-kasing. Mahiratag mamatay ka. Hasol ba nimo Nya wa kakauyon ako ngano man di ay may nakigminyo ko nimo, nakigminyo mo ko sa imong anak. Ana baron ka. Ana ayaw na ana. Higugma ana. Kakining akong ugangan maka-perfect ginis akong paghigugma sa akong bana or sa akong asawa. Kanindot ana. Man mo'y klaro yung reaksyon. Sige na lang. Ato lang ning hunongon o sa karon. Basin pa sunod, ma-perfect na ta. Sige, nindog sa ta.